Sana Charita rin, sir? Nasa, ma'am? Clarita? Ah, Clarita? Ano ka rin, sir? Manambay. Mag-deliver mi sa order niya, sir. Wait, what? Order niya ng mga... sa Shopee. Manambay, ma'am. Uy, wala ba ako ito na. Dito mi sa... Kuan, ma'am. Dito mi sa Ubos. Dito si Munggalay. Nga, diri mi di... Wala naman. Hindi ako kumagad. Nakuha na to. Wala pa, ma'am. Dito mo siguro. Lahi ito, ma'am. Ito mag-order, Ano ka anak. rin order ni mama? Order. Ano man na siya, ma'am? Mga sinina man yung uban. Ano yun nga? Wala ba ako anak. Gideliver mo sa inyo. Dito mi sa Ubos Dikan. Nangutana mi si silingan na dadaw ka balay ni Edwin Tan. Ito mag-order, anak. Tiguwang na ako mag-order ko, anak. Sa inyo nga maganda nakapangalan, mga Clarita Manambay. Ano ka rin order ni mama? Ako mag-order. Hindi ka muna maabot ng kwan dali. Wala ka nag-order. Ang kuha na ako kasi ako umagad. Ah, o niya. Kaplan na ako. Una ka na, wala din ko mag-order, anak. Gideliver mo gud sa inyo karon, ma'am? Wala ko mag-order, anak, ikaw. Wala din ko buhat ako. 3.5 ang bera na ni ma'am. Oh my God. Anak. Wala ko wala ko mag-order. Nga, saan man ni ma'am na gipa-deliver mo gud sa imuha karon. Hindi ko makuha, anak. Wala din ko mag-order. Ang sao na. Gawas yung order ko. Kailangan na mo, kung dili ka mo claim ni ma'am, kailangan ka na mo picturean, nya pirmahan mo namo ni sa imuha. Mag-picture na lang ko, mauwi. Sino lang na? Picture na lang, Bermay. Bermay. Hindi ko makuha, anak. Kaya wala din ko mag-order. Mga sinina man ni sir ang uban ani. Ito man sa nina, Mga dress gapon pangkuan. mag-order, anak. Ang tulog. Ang anak para sa Wala imuha. na deliver ko diha ang pinili pag malambay pero ang ngalan dili mauwi. Ano man gud na ma'am oh. Imuha man gud sa Clarita Manambay. Wala gid ko mag-order. Pero yellow bed. Basta di mo din na gid ko ana nga wag mag-order. Ah, picturean na lang ka namo ma'am sa likod sa sakyanan para kauban ang item. Ay dili man pud pwede na mo balik ni kung dili ka na mo picturean. So dili lang yun mo ni kwaon kay Wala man gid ko mag-order ana po. Wala gid ko mag-order. kayo biya kay magigikanan taon ma'am nya dili mo kwaon na mo ang item. Picturean lang ka na mo ma'am. At ka na mo. Sa sulod ka na mo picturean. Abrihi lang. Nakurat ka ma'am? Mama, nanay kwan, 5,000. Ngantahan sa nato si Ma'am og happy birthday.
birthday. Ngantos sa ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow your candle na. Happy birthday! So, nasa message ang nagpadala ni. Wala dyan kayo nahibalaan? Okay, Dia? Wala pa ba? Imong anak? Wala pod. Wala po. Wala po pa ba? Kung hindi masul si Ana. Nakay anak sa ibang bansa. Na. Nagtrabaho. So, ana siya. Hi, Ma. Una sa tanan, happy birthday. God bless you always, Ma. Hinaot nga, happy ka kanunay o bisan wala na si Papa, ikaw na lang ang among inahan. Basta amping lang permi na ami nagmahal nimo kanunay. Bisan tuod na ami sa layo. Ma, miss ka na namo. Hinaot nga na-appreciate nimo ang amo pa-surprise nimo. Ampo lang may kanunay nga kanunay ligon ng imong lawas o gilikay sa mga sakit o pagsulay. Happy birthday again, Ma. I love you so much. We miss you. God bless you always and more birthday to come. From Elvie and Eden in Kuwait. Yan ang message. So, asay mong anak dre, ma'am? Amay mong anak dre. Sir, na birthday wish para kay ma'am. So salamat kayo no sa 63 katuigan nga naabot ako mama sa mula na papa. Salamat kayo sa sinambangan sa akong iso na sa gawas. So surprise yun. Kulbag yun sa yung kinabuhi at salamat kayo ma. Palangga ka na mo. Sa palaka. So, kana lang, sir. Okay. Wish ako sa mga mama, happy birthday. O ginaot pa unta, dagkantang birthday na maabot sa imong kinabuhi. O tagaan ka perminti ni God ug maayong lawas. Happy birthday, ma. I love you. Okay. So, Stay na ako sa akong ugangan. Dugang pagkatuigan, maabot sa kinabuhi ni mama. Isa na kinasara na ka, pero mahal ka na. I love you. Happy birthday. okay. So nakos kong gangan, pinangakin ako. Sapot siya, nagpanggapot sa mga sakit. Sama sa mga nakaroon. Salamat ni siya nga, wala din niya dito sa gat. Okay. Mo sa mong anak na nagpadala ni. Salamat ko pa to sa akong mga anak. Bisan wala ko makabalo na ingani akong birthday. Pero siya di ay na-surprise pagkasat ko. Salamat sa akong mga anak. Nya, kana lang. Mo sa mong anak na nagpadala ni. Salamat ko pa to sa akong mga anak. Bisan wala ko makabalo na ingani akong birthday. Pero siya di ay na-surprise pagkasat ko. Salamat sa akong mga anak. Nya, kana lang. Nya, nag-request ba si ma'am na pasayawon daw ka? Kaya gusto daw siya mutanaw na musayaw ka para malipay pa daw siya na nasa layo. Oh! Para matay na di guys. Sige na.